Unsay buhaton nimo kung ikaw sulayon? Dato ka o pobre ka, unsay angay mong buhaton kung ikaw sulayon? Ang Bible katudlo ka nato nga kung kita sulayon, count it all joy when you fall into divers of temptations. Dili kay magbinatay ta sa kuul, magbinatay ta sa sadness, kundi mag-count ta it all joy. Nga naman kay kanang mga trials nato, magkahimo nato na ang strong, makahimo nato na nga patient. Then ang patient makahimo ka nato nga mature. Busa nga maglipay kita kung kita pagasulayon sa Ginoo. Sama sa usa ka athlete, di ba? Maglipay siya kung siya tagaag marbil. Ngano man, pinaagi sa pag ana-ana niya sa iyahang kamot, o dako man ang iyahang nga bukton. Ingon ana usab, kung tagaan kag pagsulay sa Ginoo, malipay pug ka, kay mudako man ang pagtuon nimo sa Ginoo kung ikaw tagaan og pagsulay. Now, sa pagsulay usab, kinahanglan natong kaalam. Ingon pa sa James 1:5, kung naay tao nga nagkulang sa kaalam, papangayo siya kaalam sa Ginoo nga nagapana panghatag og daghan nga kaalam. Kung ikaw nakulangan sa kaalam, wala ka kabalo usaw pagsulbad imong bata. Wala ka kabalo unsa pagsulpad sa problema sa imong bana o baka sa problema sa imong asawa kay hilabihan kay kasaputon, hilabihan kaayo ka palaaway. O niya, di mo hatag og kwarta, di mo garante og kwarta. Unsaon naman ako ni akong bana nga iya ra mang ibisibisyo iyahang kwarta, di man igarantiya kanako. Now, kung naglibog ka, ingon ang pulong sa Ginoo, mangayo ka og kaalam sa Ginoo. Og dayon, inighatag sa Ginoo og kaalam, kabalo na ka unsay angay buhaton para subaron sa problema sa imong nga pamilya. Og dayon, mapud na ang pagabuhaton nimo kung mangayo ka, dapat na kay pagtuo, di ka magduha-duha. Kaya ang tao nga maduha-duhaon, dili makabaton hinuon sa iya ang gipangayo sa Ginoo. Mainsulto mga igsuon ang Ginoo sa tao nga nagaduha-duha. Iya bang mapa-feel sa Ginoo, murag iyang gisulti sa Ginoo nga, Ginoo, kakaya ba ka o dili? Mahigugmaon ba ka o dili? Mao na nga ang Ginoo mainsulto kung ikaw magaduha-duha. Ang resulta, dili hinuon mahatag sa imuha ang imuha nga gusto. Busa, kung ikaw mangayo sa Ginoo, ayaw gyud pagduha-duha. Salig gyud nga ihatag sa Ginoo na. Isulti, gamhanan ka Ginoo, wala imposible kanimo, busa mahatag nga butang nga ri kanako. Kung imo nang pagabuhaton, mahatag yun na sa Ginoo kanimo. Unya kung mangayo ka, of course, kinahanglan subay sa iyang kabubuton. Karon ihatag sa Ginoo. Ayaw pagpangayo sa Ginoo mga igsuon og item nga sukwahi sa iyahang pagbuot. Kung ikaw bata pa, ayaw pangitag bulldozer, Ginoo. Tagay kog bulldozer, Ginoo. Unsa man nimo ng bulldozer? Ginoo, tagay kog airplane, Ginoo. Unsa man nimo ng airplane? Wala pa gani kay airport, mangayo na kag airplane. O, di ba? So, ang pangayoon nimo dapat kanang fit sa imo nga need. O, ikaw, unsa man ka? Kung ikaw usa ka kababae, o Ginoo, tagay ko Ginoo og kanang sayal. Dili kay Ginoo, tagay ko Ginoo og kanang karhones nga murag astig ko tan-aw. O, di ba? Mangayo ka og fit sa imuha ug ihatag na sa Ginoo sa imuha. Now, karon ang mga Kristohanon nagkalahi-lahi. Nay dato ang Kristohanon, napoy pobre nga Kristohanon. Now, unsa atong buhaton kung kita sulayon sa Ginoo? Pobre ta. Unsa atong buhaton? Kung kita dato, unya sulayon ta, unsa atong buhaton? Ang pulong sa Ginoo sa Santiago kapitulo 1, bersikulo 9 nagaingon, "Let the brother of low degree rejoice in that he is exalted." Ang tao nga ubos og kahimtang, ipapalipay siya kay siya gi-exalt, gipataas sa Ginoo. Unsay buti pasabot ni ani? Kini bitaw mga tao nga poor, mga pobre. Kung sulayon sila sa Ginoo sa kapobrehon, dapat ipasigarbo sila nga sila gi-exalt sa Ginoo, gipataas sa Ginoo. Pastor, man nga sad nga kami gipataas sa Ginoo. Kanang gihimo ka nga anak sa Ginoo niya. Ingon pa sa 1 John 5, 1 John chapter 3 verse 1, "Oh, what manner of love the Father has given unto us, that we shall be called the sons of God." Unsa klase nga gugma gihatag sa amahan nga ri kanato nga pagatawgon kita nga mga anak sa Ginoo. Dili ka anak sa mayor, dili ka anak sa presidente,
kun dili anak ka sa Ginoo. Gi-elevate ka sa Ginoo, gi-exalt ka sa Ginoo. Karon, kung sulayon ka, i-remember nga ikaw gi-elevate sa Ginoo. I-remember nga ikaw gihimo nga anak sa Ginoo. Unya, wala lang katagai sa Ginoo og papel nga pagkaanak niya, kundi gitagaan pagig kaniya og langit. Gitagaan kaniya og balay dito sa langit. Ingon pa sa John 14, kung basahan ng John 14 ha, bati man kayong balay na mo sa kalibutan, pastor. Mamatay na lang tayo ko, bati ako ang balay. Uy, sagdi ilag bati mo balay sa kalibutan. Importante na kay patsyada nga balay dito sa langit. Unsa man nagwapo ka og balay sa kalibutan, pagkatapos wala kay balay sa langit, kay dili ka taga langit, hinuon taga impyerno ka. Pero kita nga nagtuo, nagsalig ang Kristo, paglipay ka mo, kung pagasulayon ka mo. Kung mamatay ka, di maayo noon, makaadto na ka sa gingharian sa Ginoo. John chapter 14, pulong sa Ginoo nagaingon, "Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also." Ayaw kamo kalibog, ayaw kamo kalisang. Nagatuo kamo sa Dios, tuo sab kamo kanako. Sa balay sa akong amahan, daghan kaayo nga mga mansions. Uy, grabe no, kadako day sa balay sa amahan. Kay sud sa dako nga balay sa amahan, ang sud mga mansyon. Kita ka og balay nga ang sulod mansyon? Wala eh. Sa kalibutan, mas dako gid na ang mansyon kaysa balay. Pero pag abot nimo sa langit, mas dako di ay ang balay sa Dios kaysa mga mansyon. Kaya ingon man siya, "In my Father's house are many mansions." Daghan kay mansions ba? Nasigo tang tanan. O sakto na isabilita, gold pa gyud. Ug didto ka magpuyo. Bahala lag nipa imong atop, bahalag kawayan imong dingding. Ang importante, inig kamatay nimo, magpuyo ka sa langit, sa bulawan, perlas, sa walay katapusan, uban pagid nimo ang Ginoo. Sa man na imong balay, gwapo kaayo, shield houses, tiled nga houses, mga mahalon ang mga gamit. Pero after 50 years, mamatay na ka. Di na nimo mapahimos lang imong gwapo nga balay. Kaya mamatay naman ka. Labi na imong edad 50, 20 na lang katoy, mamatay na ka. Kung edad nimo 70 na, panitan, mamatay ka, 75 na, 5 years na lang kulang, mamatay na ka. So, wala na pulos ang imong mga gitigom nga bahandi diri sa kalibutan. Ang imo ng anak, magpanunod ni anak. Wala pa siya kabalo. Kung ayuhon ba niya og atiman ang imong nga balay, basi ibaliga ra pud ng balay nimo, iprenda ra pud na ang balay nimo. So, wala jud, di ba? Pero, sagdi ilang mamatay ka, sagdi ilang pobre ka, sagdi ilang og dili ka maayo og kahimtang aning kalibutan na. Kay, inig kamatay nimo, dalon ka sa Ginoo didto sa langit, ug magpuyo ka diadto sa walay katapusan uban sa Dios didto sa mansions nga daghan, ug naa gid didto ang imong nga lugar. Now, ingon pa gid na diri, "If it were not so, I would have told you." Kung dili pa kana tinuod, sultian og unta nako kamo nga dili kana tinuod. Ingon din niya, "I go to prepare a place for you." Mo day si Jesus Christ mawala sa ilang mga mata, musaka sa langit, kay mag-prepare di ay si Jesus og mansions para sa ilaha. Special kayo taba aning kalibutan na. Kay gipreparahan di ay ta ni Kristo og gwapo nga balay sa langit. Ingon ni Kristo, murag ingon ani ba? Sagdi ilang sa nga magpuyo ka ng temporary nga balay diha. Kana lagong iyo ka ka silong sa ulan. Sagdi ilang sa kay temporary naman nga balay. Pag human sa pila ka oras, magpuyo din ka sa ani nga gwapo nga balay. Murag ingon ana ba mga igsuon? Temporary ra man gud nga balay gud, di ba? Magpuyo din ta sa eternal nga balay. Sama lang gud na may igsuon kung magpicnic ta ba? Di ba magdala ta og kanang disposable glass, di ba? Disposable glass. Maingon din ang mga kini lang sa disposable glass ang gamiton ha. Temporary ra bitaw ni, ilabay ra man ni. Human ani magamit enta og tinuod nga baso. Ingon ana pud ba ang atong kinabuhi diri sa kalibutan, ang atong mga balay sa kalibutan, temporary lamang kini.
dili kini mo last. Ug human ni ani mga igsuon, buyo kita sa langit sa walay katapusan. Special kita mga igsuon. Bisan pagpobre kita, atong nanaon nga ako gi-exalt na ko sa Ginoo. Ginamos imong sudan, abala ginamos sa sudan, temporary naman ni nga mapobre kami. Baka ang imong sudan kay asin, asag di ilang nga asin ang sudan, temporary naman ni. Human ni ani, mauban ako sa Ginoo sa walay katapusan. No? Sorry, mata nga pula mata. Now, ingo pa yung nagresto. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there you may be also. Ingon ni Kristo, kung ako mo adto para mag-andam og balay para kaninyo, ako mo balik. Wow, ninduta no? Balikan ta ni Kristo. Usahay ang mga lalaki mo promise sa babae nga balikan ta ka. Pero pagbalik di ay lahi na gibalikan. Pero si Kristo, dili siya bakakon. Pag maingon siya nga balikan ako ikaw gid iyang balikan. O balikan gid kaniya. Nganuman, ingon ni Kristo, nganong balikan kaniya? Kay iya kang dawaton ngadto sa iyang kaugalingon. Mao kini giingon nga rapture. Iya kang dawaton ngadto sa iyang kaugalingon. Kay kung aha siya, didto usab kita. Dili man gusto gud ni Kristo mga igsuon nga mahimulag kita niya. Gusto ni Kristo Jesus nga mag-uban ta niya forever and ever. Mao nay mga butanga nga atong hinumduman kung kita moagi sa daghan kaayo nga mga pagsulay. Aron ma-comfort ta ba? Hinumdumi nga gi-exalt ka sa Ginoo. Karon kung ikaw po dato, niagi ka sa pagsulay, daghan kag kwarta, dayon niabot sa imuha ang sakit sa lawas. Unsay imong buhaton? Ingon na Santiago, kung ikaw dato, unya ikaw gisulayan sa Ginoo, mao ni ang pagabuhaton nimo. James chapter 1 verse 10, but the rich, in that he is made low, because as the flower of the grass, he shall pass away. Ang dato usab, ipalipay siya kung siya is made low. Kung siya gipaubos sa Ginoo. Gihimo ba siyang ubos ba? Gisulayan siya ba? Imbis taas siya, ipaubos siya, meaning gisulayan siya. Dapat mag-boast po siya ni ana. Ngano man. Kay, kanang pagpaubos sa Ginoo sa imuha, o pagsulay sa Ginoo sa imuha, nagtudlo na sa imuha nga dili ka mo depende sa mga kadato ni mo aning kalibutana. Kay dili day na makahatag og inner satisfaction sa atong kinabuhi. Inner, long-lasting joy sa atong kinabuhi. Muna ginaingon sa James chapter 1 verse 10. O mangutana ko sa inyo ha. Mangutana ko sa inyo be. What if na kay 100,000 sa imuhang nga pitaka? Pagkatapos sakit kayo ang imuhang ulo, nagmutngot ang imuhang tiyan, pagkatapos kanang napadyo kay samad nga dako kaayo, mangutana ko. Makatangtang ba sa Spain ang kwarta nimo o dili? Dili oy. Example nagbulag mo sa imong asawa. Nahigugma ka pag-ay sa imong asawa. Wa na jud kay laing gihigugma, ang imo lang asawa. Pero ang imong asawa naa may gihigugma nga laing lalaki. O nahibaluan nimo kini, nasakpan nimo kini. Now, unsay mahimo sa daghang kwarta sa bangko kung nasakpan nimo imong asawa nga naa say laing lalaki? Makahatag ba gihapon kalipay kanimo ang kwarta sa imong bangko nga nasakpan man nimo imong asawa nga naa laing lalaki? Of course, dili mag-uul ka. Daghan kag kwarta, baga ang pitaka nimo, pero mag-uul kay ka mata gabi, di ka katulog. Tungod sa kasakit sa kasing-kasing, gitraidor ka sa imuhang asawa. Mao na mga igsoon ang ginaingon dere. Nga dili gid ka kasalig sa mga butang sa kalibutan, nga makahatag kini kanimo og kalipay, kalinaw, nga lalum, nga bugat. Ang makalipay, mao gid ang Ginoo. Siya ang makahatag nimo og kalipay. Maka-realize din ka nga, di mo din ni makalipay. Di mo din ni makahatag ka na kung tinuod nga joy. Diba? So, kung sulayon ka sa Ginoo, paglipay, nga naman, imong ma-realize nga kanang mga material things, mga riches nimo, material riches nimo, dili din na makahatag kanimo og complete happiness, complete nga satisfaction. Maglipay ka kay maka-realize ka. Ang imong tuuhan, imong saligan, dili na ang butang sa kalibutan, kundi ang Ginoo na. Ginoo,
Dili man di ay ang gwapo nga balay maghatag kanako og happiness nga lalom. Dili man di ang gwapo nga sakyanan ang maghatag kanako og happiness nga kalalom. Kung dili ikaw man ay Ginoo. Abi bitaw niyo mga igsoon. Kining happiness nga lalom, joy sa imong kasing-kasing, kalinaw, comfort gikan sa Dios, dili ni mapalit sa kwarta. Nakoy ilang taon nga movie ang ngalan Reborn, Rich. Butbut gud sa nga istorya god. Pero sige lang lantaw-lantaw lang gud ta. Pampalipas oras. Dato ka isa nga pamilya. Pero sige sila away. Dato ka isang pamilya. Pero gubot ilang utok nga naman naay dato nga laing kumpanya nga dato gusto nila nga labuan. Ang nahitabo sa ilahan duha kumpanya nagsige sila nga ana-ana. Pakuntisay sila. Kung ang isa ka kumpanya nga motors, mas mudato pa sa ilaha, manakit ilang ulo, maglibog sila, magbilar sila plano, unsaon ako pagpildi kining ako ang kaaway. Naluoy kay sila, nahimo silang mga ulila, nahimo silang mga tuta sa kwarta. Abi nilag sila nagdula-dula sa kwarta, ilang gidulaan ang kwarta, no? Ang kwarta mo'y nagdula sa ilaha. Ang kakitabo, pamulabaw ang pikas, gubot yung utok. Pag siyang mo taas, na happy-happy na po siya. Dili bitaw stable. Pero atong happiness, atong base sa ato ang Dios. Always taas ang Dios. Always good ang Dios sa ato. Then, ang atong kalipay is stable. Bisan pag nakita sa kasakitan, maka-rejoice gyapon ta diha sa Ginoo. Tanawar gud sa Apostle Paul, bisan siya gipreso, ikadinahan sa siyang kamot. Pero, unsa iyang kanta, praise the Lord. Busa bitaw to sa Acts chapter 16, naguba ang mga talikala, naguba ang mga kadina, ang mga pultahan. Kaya nagkanta mag-praise si Apostle Paul sa presuhan. Abalaka kaayo ang kanang jailer, kanang Philippine jailer, abi niya nakabuhi na ang iyahang mga piniriso. Maghikog na gud siya. Kuha sa espada, naon niya yung kaugalingon. Kay, abi mo, sa Roman law, kung ikaw jailer, unya, nakabuhi ang isa ka pireso sa imong pagkatinanga, pagbantay, ikaw mo ipatyon, tanga man ka. Now, ang Philippine jailer, hopeless na. Guba na ang pultahan, guba na mga kadena, patay na jud ko ani. May unay na lang ko. Busa niya siya, may gani, buutan si Apostle Paul, apil ang mga piniriso. Sir, ayaw unsa ang imong kaugalingon. Naarami di ani, wala mi nang layas. Unsa akong buhaton para maluwas ako. Unsa ito ba mga igsoon sa alagad sa Ginoo ni Pablo? Ingon ni Pablo, para maluwas ka, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug maluwas ka, apil ang imong panimalay. Nabasa nimo sa Santiago, Acts chapter 16 verse 31. Now, so balik kita kining mga dato, dili ka magsalig sa imong kwarta. Ngano man, kay kanang kwarta nimo sama lang ka na sa usa ka flower nga malaya. Ingon pa sa pulong sa Ginoo, because as the flower of the grass, he shall pass away. Sama sa usa ka flower ba nga mo pass away, ang dato usa mo pass away po na siya. Kining kwarta na kwarta di ani, na maligya mig ukay-ukay. Ako manghod ang gabantay, ako wa man ko gabantay kay gatuon man ko sa pulong sa Ginoo. Nakaibot siya og abot unsa ni 100 yuan. O balon siya pilay bili ning 100 yuan. Kining kwarta mawala ra gid ni siya. Anayon, tayaon, anayon, malata. Kung magdepende ka ni ana, ang imuhang kalipay pod, tayaon, mawala pod gihapon. Ang kwarta mga igisuon, murag hangin. Dali ra kay mawala, lisod pangitaon, pero dali ra kay siya musingaw. Muna, gibuang kita sa kwarta kung lover ta sa money, mabuang gid ka. Masikag pangita, unya dali ra kaayo mawala ba? Magsakit kag sipon, ako gasto. Sakit imong tiyan, mo gasto na pud ka. Mao na mga igsuon, ayaw gid ba si
ang imuhang kwarta sa imong kalipay. Verse 11, For the sun is no sooner risen with a burning heat, but it withereth the grass, and the flower thereof falleth, and the grace of the fashion of it perisheth. So also shall the rich man fade away in his ways. Ingon pa, sa diha nga mobusagak ang adlaw, ug mo scorch, mo init sa mga katamnan, mga laya ang mga dahon, ug ang bulak malaya. Ingon ni ana usab ang dato, mawala yang kagwapa, malaya siya, ug mapass away siya. So mga igsoon, great lesson kini. Mga dato ug mga pobre, kung sulayon kamo, paglipay kamo, kamong duha paglipay, dato pobre paglipay. Ang pobre paglipay kay huna-huna ang ikaw anak sa Ginoo na kay langit, special ka nga child, pobre ikaw, apan dato ikaw tubangan sa Ginoo. Dayon, mga igsoon, ang usay nga niani, kining dato pod maglipay pod na siya, aron nga maglipay pod na siya tungod kay gitudloan siya nga ayang kadato wala gid mahimo para malipay siya. Di ba? Noon, para malipay siya o siya, dato pobre, modepende sila sa Ginoo nga mo'y gahatag og tinuod nga kalipay, tinuod nga kasulbaran, tinuod nga comfort, tinuod nga inner satisfaction sa ilahang kinabuhi. Now, mao kana aton topic karon nga gabi. Hinaot nga naa ka mo'y nakutlo. Nabay nakutlo o wala? Kung na kay makutlo, na kay mautan, mabusog ka. Pero wala kay nakutlo, na wala. Gutom ka. Okay. Uy, ano sa ba di ay? Sige, di sa maghisikot ng yuan-yuan, pero 800 di ay. Sige. So, di lang ta kutob karong gabi Di lang ta magtaas-taas og wali kay mabuo ra man ko magwali. Okay ra ba sa mabuo atong wali? Naay nakutlo, pastor, salamat kayo. Naay nakutlo. Unsa man ang nakutlo nimo be? Sa may na-learn nimo? Pastor, pwede mangayo sa imong full name. Akong pangalan is Jacob B. Momo. Ako imbutang sa ako ang comment section. Naman ko Facebook diri sa computer. Johan Jam, may gabi Cherry, may gabi Limwell, bitin pa sir. Uy, nabitin mo. So, atong punaan. Naunsa, magod nga. Di man ko makakaya ng lawig-lawig nga wali. Ako makaya ka ng wali nga 35, 40, usay 1 hour kung mayo kong lawas. Muna akong pangan. Pastor, katong last nga verse sa imong gibasa, unsa to, pastor? Akong gibasa, Ma'am Ruby, is James chapter 1 verse 9 down to verse 11. Ako na basahan sa akong butan sa comment section below. Tara. Praise the Lord. Thanks. Venera Arellano Marites Sabit, hello. Aroa. Marijane Anna Tuki Umi, hello Ma'am Tuki. Butit. Uy. Salilang Mutia, Mark David, Ricky Joy, Dingdong, Rubilin, Mark David. Mayong gabi. Arlie Thomas. Sige. Arvin, Lisandra, Likami, Nigel Galarosa. Dugang 10 minutes. Dugang 10 minutes. Rubian, Felix, Padi, Lerpa, Regina. Uy, 25 minutes mo na itong live. Kasi magtabit, Pastor, nice kayo makasabot. Ay, Fair. Thank you, Fair. God bless. Praise the Lord. Dalira, Pastor. Dalira gyud taon. Sila nga yan, no? Kaya akong nabantayan, kini mga tao ito,
Kung maminag wala kay makatulog. Basig na ay lantaw diya sa atong live pero gatulog na nga. Bitaw eh. Joke ito ah. Hala. Murag na si Ma'am Eve Pulumpon o daghang gig pagkaon sa iya o. Kita na ako daghang pagkaon. Dexter, Helen, Marcela, Nick Langkog, Baptist, Ricky Joy Dingkong, Jules, Alcar, good Pastor, aslan ko about aning trichotomy, dichotomy. About na sa kuan, soul, body, and spirit. Ako matuo ko nga soul, body, and spirit. Benlot, Rafael, Ranchi, Beatriz, Mateo. Thank you. Praise the Lord, Mateo. Nigel. Pastor kada gabi Dili, MWF. Salilang, Ricky Joy, Marife, Chugawa, Garces, Flora. Lipay mamino. Salamat ha, kay nagpasabot ka na nga gugmaan ka mo sa Ginoo. Pastor uhaw mi sa pulong sa Ginoo ba? Naon sa man na uhaw yun. Nagpasabot ka na nga anak mo sa Ginoo kay giuhawan mo. Uy, pwede mo mag-follow sa ako ang Facebook account, sa profile Facebook na ko. Ang pangalan ko is Jacob B. Momo. Kanang bitaw na Bible nga gaano? Ato kung Bible nga Bisaya. Nagana ba? Gana. Ako man na. Gana ko na tungod kay giregalo mo guna sa ako nga Bible niya. Panagsara man ta regular Bible. Kabalo mo on sa permitting nga iregalo nila sa ako Sa bata pa ko picture frame. Unya dili ko wala cellphone sa una, tagaan ka picture frame, di ba? So wala. Karon pod ang gihatag sa ko nga daghang regalo kanang towel. Towel ang ginagayag ko towel. Nagutoy time sa una nga nag-December mga igsoon nga. Unong kabuok towel ang gihatag sa ako sa mga miyembro. Wow. Toto. Unong kabuok towel. Gihatag sa ako naon sa bato. So, ardan ko. Depende. Okay. Yes, ganahan ko. Thank you po. Thank you. God bless. Thank you, Ma'am Cherry. Felix Lumot. Belum po. Towel good kay. Towel kay hatag, no? Ang tapi lang, tag sabon, no? Sabon. Grabe, no? Demanding kayo, no? Demanding kayo. Pabiling sabon. Bilang mong shampoo, no? Ay, nindot ba, no? Kumuhatag gani kag towel. Pagka next year, balde na po. Kabo, ano ba? No? Importante ka ng balde kabo, kay mga liki ba na siya. Yan na po kay reserva. Pasupila man ka calling ang gihatag sa Ginoo. Calling. Daghan, calling. Okay, dili kay calling. Calling pagka pastor, calling pagka deacon, calling pagka daghan calling, no? Calling pagka anak sa Ginoo. Jacob B. Momo. Jacob Romeo Ana, Feliciana Jing Temahan, De La Fuente Ham Jutim from Hong Kong. Ako gusto ko man nag Hong Kong. Pero mabutra na pag matiguang na ko. Along the Riles, mayong gabi diha. Nagkita kami along the Riles dito sa Maramag. Kung wala siya magsaba along the Riles, wala ako kaila sa iya ha. Kita mi sa iyang hinigugma diadto. Thank you Bianca Ricto. Buutan kay ni siya along the Riles apil iyang hinigugma. Unsa tay pangalan sa iyang hinigugma?
Aris Kasi, mayang gabi, Aris Kasi, Rhodes Bianco Recto, Ana Maria Arroyo Lugto, mayang gabi, Joy, Saudi. Kanya daw ko ng mga taga-Saudi, wala na sila Bible, busa kapaminaw sila live nga preaching. Kaya ro makapaminaw sila sa pulong sa Ginoo, luoy po. John Morante, Surigao, Evelyn, Franco, ay Frago mo din akong kwandari, ako ang owner sa among boarding house ba. Frago ang apelido. Jugador, Ibit, Evelyn, no. Tawil og sabon, akong regalo di ay pangusar. Bitaw mo dawat ko. Need na ko ang towel, sabon, sa pailan ako siya. Baso, ano pang minyo ba? Kaya maminyo man ko mga bisig this year baka next 2 years, di ba? Basta hindi gusto mong regalo sabon, no? So ba, trapo ka na ba tag 30 nga trapo? Dawat ko na, no? Inyo lang ang iguan sa nga na ikuan ninyo LBC, no? Mata mo tinidor, pwede po disposable. Di na ba tayong mapiknik ta, di ba? Pastor, na disposable nga baso, disposable nga kutsara plato. Di gamit kayo. Di ba? Roslyn. Wala ba ako nangayo sa inyo, Joseph Mayo, babi diha sa pulong sa Ginoo. Wilma June, Arua Pabuda. Nagamay na ta. Nanguli na sila. Sonia Rani, sige ma'am. Ano sa problema niyo, ma'am? Ako ni problema si Ma'am Sonia ba? Sonia Rani. Lapinia. Lain nga topic? Sige, unsa itong labing nga topic ba? 8:30. Okay, mag-topic taglain ba? Sige, itong topic lain. Mangita ko dari topic nga lain ba? Unsa nga topic lain o tsada nga topic? Lain nga topic. Sige. Unsay meaning sa pangalan nga Jesus? Nakabalo ba kamo unsay ngalan? Nakabalo ba kamo unsay meaning sa ngalan nga Jesus? Ang meaning sa ngalan nga Jesus is Yahweh saves. Si Yahweh magaluwas. Amang taluwason sa ato nga mga sala. Actually, kanang name nga Jesus is English form kana siya sa Greek word nga Yesu. Si Kristo Jesus, matud pa sa gatuon sa unang panahon, ang iyang ngalan gid is Yeshua. Kanang Yeshua, equivalent na sa ngalan nga Joshua. Ang English gid dapat sa Yeshua is Joshua. Pero ingani ang story niya ni. At first yun sa unang panahon, before pa sa kang Nehemiah nga time, ang ngalan yun ng Joshua is Yehoshua. Hantod niabot sa time sa tubitang lang Nehemiah. Gishorten, giwala ang ho. Gihimo siya nga Yeshua. Until such time nga gipanganak si Jesus Christ, ang gipangalan sa iya is Yeshua. Now how come nahimo kining Jesus? Ang istorya is ingon ani. Ang Yeshua, gihimo siyang Yesu sa Greek. Ang equivalent ba? Kay wala may Y ang Greek. Kuan siya. Gi-I, gi-A, then S, O. Wala may H ang Greek. Gihimo siya nga Yesu. Ano ba? Yesu or Yesun. Si Luke po, ang pagsuot niya sa ngalan ni Kristo Jesus is Yesu. Yesu. Ang Arabic name ni Kristo Jesus kay Isa. Isa al-Masih. Jesus Christ. Isa al-Masih. Karon, hantod niabot ka na sa kuan, English, dito sa, ako na i-shortcut sa Europe, English, nahimo ng Jesus. Ang spelling kay J-E-S-U-S. Jesus. Pero pabo sa English Europe, niabot na gid ang J sa
ano ito, J nga na kon ba, J good. Bisaw na why ang pagbasa ana kanang J bitaw na J ba na tuldok. Why ang pagbasa ana Jesus. Jesus. Nya kagihimo ilang ja ang kanang tuldok mo na himong Jesus. Mo na istorya. Mo na istorya mga igsoon sa ngalan niya Jesus. Sipyat ba o dili? I think dili mga igsoon. Daghan nga luwas mga igsoon pinaagi sa ngalan nga Jesus. Ako na kaila ko ni Jesus tungod sa ngalan nga Jesus. Kabula mo kabalo nga Jesus o Yeshua yang name. Powerful ang name nga Jesus. Dili man sayo pamawalan tao Jesus. No. Wala lang sa akong mata, dapat ma-early ko matulog karon ba? Nabilar mo tinuon atong niagi nga mga gabi oy kay gubalik ko sa maramat. Okay, that's all for tonight. Kamusta man kamo? Kailan ba kamo? Ako nang palungon ako live. Okay? Thank you very much for watching. Pray kita. Lord, ikaw mag-bless sa mga viewers. I-bless Ginoo ang mga nagmasakiton Ginoong Dios. Ma'am Sonia, ikaw maghatag kaniya kaulian sa iyang sakit o sa iyang problema. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Bye-bye. Oh, hapit na ang birthday. February 16. No ba? Pareday from Regent Tobio, along the release, ikan sa Muslim anang isa pastor. Sa Greek naman, sa Arabic na nga isa. Arabic na nga name. Leah. Hello, Ma'am Leah. Arellano. Brikizoy din kong. Ay, ito ni Ma'am Arellano. Kana ito ang mga Arellano. Parinti na mo mga mumu. Arellano. Hazel Kagampang. Winara Arellano. Uy, parinti kaya po ng Arellano. Eve. Pakan may sayang birthday. Uy, bitaw. Basta mo, anhe mo. Makakaon yun. Pagsaba lang. Invited mo sa akong birthday. Hala ba? Magkadipo-dipotan, nag-prepare. Joseph, 29 ang birthday na mo? Happy birthday, Joseph. Happy birthday, Joseph. Glenn Colong, Jillian Bender. Ruby Jan, Yuhan. Hello, bye ma'am. Ruby Ann. Nakita daw ni Ma'am Ruby Ann dito sa kuan Yuhan Jam sa kuan. Maramag. Bana man ako, pastor. Okay, bana. Okay na. Ang lagi no. Hala. Micaela Francilio, hello. Hala, bantay ka mo anha. Sige. Sige ma'am. Ano yun ma'am? Sada kayo inyong lugar visit ko po. Sige, bitaw Ma'am Cherry. Visit ma'am. Avilno, Prince Alan, Avil Soliva. Next month pa. Thank you, Prince. Regina Rochelle. Sa Tubahon, pasto tagay ko number ni mo. O, sige. Saan ito na paghatag number siya mo? So 95326110131. Ako nang gisend sa mga Joseph. Sherwin, kumusta na kapastor? Okay lang, gibugas ko. Litaw na ko balik. Sa una bitaw ako na akong daghan kinibugas. Diri. Karon kay gahi man akong panit kitiguang na. Di na kikarte ang bugas, isa na lang. So sa mga bugason diha, paabot mga matiguang mo aron mga wala inyong mga bugas. Diba? Effective na pagkatigulang para tangtangon ang mga bugas. Wala nila nag-appeal sa TV ba, advertisement nga one of the ways of eradicating acne is your old age. Okay, bye-bye. Bye-bye. Asa sa store nalipay nga nakadong usap. Uy, Peter, thank you. Daghan day kayo nga tsada nyo, please. Daghan ma'am.
Pastor, ganahan ko amina sa'yo. Hala ba ba, ma'am? Praise the Lord. Elise Bernadas, Joan Bukog Horizon, Sabilita. Unsa to number CP. Oh, number 2 na ko, ma'am, CP. 0953-26-11031. Naman sa akong page. Makita mo niya sa akong page. Kung ma-open mo sa akong page, makita niyo diha kung sa akong number. Ako man ang gibutang, i-public man ako na. Naka-public na siya akong number. Limbil sa Brenas na, bro. Okay. Ay, number, oh. Ay, number na nga, mga number. Francisca, hello, ma'am. Sherwin, Cuthbert, KD, Crescencio, Shanko, Charlie Alasaas, good evening. Siki Hor, Isabelita, thank you, ma'am, sa... Ako ang palungon di, kaya nakalimot ko, palungon man ako, di ba? Hindi ko palungon, so ako palungon. Bye-bye, God bless. Tokyo Me, Sinoy, Isabelita, Gemma, hello.